mga pinanggada ko mga kaigsunan malipay na sab nga pagpakiguban kaninyong tanan karoning lang yugto na sab nga tuntur manon tingog sa paglaom. Kumusta ka ninyo sa tibok kapupudan sa Kabisayan ug Mindanao nga walay undang nagsubaybay nga tong broadcast dinhi sa Radio Osbon ko tingog sa paglaom special edition nga magatagi kini sa pulong serious kanan ay kini pinagi sa Sabah School Quarterly Lesson nga giplastar kini pinagi sa Sabah School Department of the General Conference of the Seventh Day Adventist Church sa suhito nga nagkarayon giving back. Ibalik na to paghatag mga higala. Dinhi ato pag-isgutan mga kisun, lesson number 10, March 11, mga higala 2023. Sa pagpadayon, gusto na ko ipibalukan ninyo nga karong adlawa o sa ka-fellowship kapag himuon dinhi sa Digo City, mga higala sa Echo Beach. Digo City, alang sa special Sabbath fellowship. O pagkahapon na ako din ha sa Maong Dapit, mga higala sa kining gitawag og Echo Beach kay para magkigtagbo ko kang Alfredo Ngoho Jr. o sa kabanggiitang si FD sa General Santos City alang sa pag-finalize sa tema o sa proposal sa debate. Okay, so I'll be there. Thank you very much. See you there sa to mga kaigsunang kapamilya diha sa Digo City. Okay, so thank you very much. Ang ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Usbon ko ang tusuhito na kanayon, giving back. Sa pagpadayon ato na pito na balang espiritu sa pagpakiguban ka na to, magampo ta. Dalaygon o balaan na mo nga Diyos nga ikaw sa mga langit, nagang salamat Ginoo. Sa pagpanalangin mo ka na mo, dalaygon ikaw sa walay katapusan sa tibuok simana nga ikaw wala magkulang sa imuhang pagpanalangin o busa ikaw takos pagasimbahon ining adlaw igpapahulay. O Diyos, kami nangaliupo nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin ka namong tanan. Sa tanang mga naminaw, sa tanang nagbalatian, sa tanang nagsuporta ng programa, sa tanang mga volunteers sa Matag Radio, nagabuhat kawanin ng istasyon nga din na play kini nga broadcast. Tanang mga volunteers sa LCMFM, o ang tanang nagabuhat sa mga buruaton, o ang tanan ni mong mga katauhan sa tibok naong sa yuta, panalangini. Amahan pa silo kami sa mga sala, kining tanan mo gitugyan kanimo gilauman ng madawat, pinaagi sa ngalan ni Hesukristo nga among maluluwas. Amen. Okay mga pinangga ko mga kaigsunan, usbon ko ang atong suhito nagkanayon giving back, ang atuang bersikulong sa gululuhon. Makita na to sa Revelation chapter 14 verse 13 nagkanayon, "And I heard a voice from heaven saying unto me, write, blessed are the dead which die in the Lord from henceforth, yea, saith the Spirit, that they may rest from their labors and their works do follow them." Higalag mga pinangga kong kaigsunan sa Bisaya pa, nagkanayon, o nadungog ko ang usa katingog gikan sa langit nga nagkanayon, isulat mo kini, bulahan ang kantong mga namatay diha, karon sukad namatay diha kasa atong Ginoo, o nagaingon ang Espiritu, nga sila makapahulay na sa ilang mga paghago, apan ang ilang mga binuhatan, maganunot kanila. So there is a work that we are talking about that do follow the people who are who will die in the Lord. Okay. Para sa mga nangamatay kan Jesus Christ, dunay mga maayong buhat mga kaigsunan nga mutindog mahimong monumento para kanila sa dihang buhi pa sila ug hangtod silang kamatayon. Okay, so mga pinanggan ko mga kapamilya kaigsunan, we usually reach stage of life, no? Siyempre ang atong nasabtan mga 20 to 40 years old mo nang grabing hago trabaho mga pinangga kung makikson para maka put up, maka pundar og something we want to put up. Okay, pagka 40 to 60, that's the time that we will enjoy sa tuang life. Okay, sa tuang life mag enjoy ta kauban sa Ginoo sa tuang panimalay. Then 60 to 70, that's the time nga mag-focus na ta mga higala og unsaon nato pag-build up ang mga young people, support the young people. Then 70 and so forth. So we do not know when we die. So at any time we do not know, we will die at any time. So then that's the time ang ato ang mga property, ang ato ang mga bahandi nga atong na-acquire kung naa manggaling, sana all naa. Ato nang ma-plaster mga kiksun og kinsay manunod, asa padulong, kinsay mo pahimulos, o ayuhon ba nila pag-amping ang atong mga hinaguan. So busa mga higala, ato nakit-an din hikaron nga ato hisgutan din hikining gitawag o giving back what is God's. Unsay iya sa Dios, atong ibalik kaniya. Then preparing for the future, ipangandam ta para sa ugma, enjoying our blessings. When should we give back
or delayed or advantage of now? Nganong usa may nakalain, usa may nakaayo, dugayon ba nato o karon ba nato ihatag? So may kanus aman galing nato dapat ihatag. So mo na yung mga concern nga itong pagadugukan, mga pinangga kong mga kapamilya o kaigsunan. Now, thinking ha, that sumala pa sa atong mga whether we like it or not, we will all die. Unless kung naabtang tambuhi sa pagbalik sa Ginoo. Pero one thing is very sure, mamatay yung tantanan. Kauban sa Ginoo. No, kay mamatay ta diha sa kamot sa atong Ginoo. Kay nag-alagad ta kaniya. Okay. Og sa atong kamatayon, doon naging mahabilin. Kaya wa man tayo madala sa pagbitbit na to, paul pabalik, nga to sa yuta. No, ning gawas tang wala tayo bitbit, mo pauli po tang wala tayo bitbit. So, usaon man nato ni kining atong mga nahabilin. Okay. So, wala pa ni Sister White sa Testimonies Volume 1, page 424, matod pa niya. All these fears originate with Satan. So, kina itong mga kabalaka, mga worries, tanan, mga higala, asa pa doon itong bahandi, itong tanan, itong mga kinitaan, kinsa magpahimulos. So, at ang maminyo mo, niya mamatay mo, inyong asawa may mabilin, magminyoglain yung asawa, ang iyang bagong bana mo ay magpahimulos sa mga properties o sa imong mga hinaguan. So, ingana na ang punto. So, kana sila nga mga worries, iyahan na sa yawa, matod pa ni Sister White. If they would take the position which God would have them, their last days might be their best of happiest and the happiest. So, kung ito yung sundon ang balaod sa Ginoo, ang pamaagi sa Ginoo, plano sa Ginoo para kanato, itong sundon, ang atong last remaining years may pinakamalipayong tuig mga kaigsunan para kanato, wala tayong worries. Kaya nga naman, we are ready, we are prepared. They should lay aside anxiety and burdens and occupy their time as happily as they can and be ripening up for the heaven. So, they should lay aside anxiety, kanang mga worries, kanang mga kaguol, ihikli na lang nato kita mga tiguang na. O niya, atong i-occupy ang time nga malipayon ta while waiting for the coming of Jesus Christ and becoming ready, ripened for heaven. Mahinog ta sa pagbalik sa Ginoo. Okay? Now, atong dugukan din hi karon kining giingon nga unsay atong tinanawan mga kaigsuonan sa atong sarili o sa mga bahandi nga atong natigom. So what do you mean by giving back what is God's? Unsay but pasabot anang mag atong ibalik sa Ginoo ang butang ng iyaha. Sa Luke chapter 12 verse 20, but God said to him, fool, this night your soul will be required of you, then whose will those things be which you have provided? Kini nga pagkasulti sa Dios kanto sa usa ka sambingay, sa usa ka taong buang-buang, gingan lang yun yag buang-buang, hoy buang, ginan sa Dios. Kabalo ba ka nga imuhang kalag pangayoon ako karong gabi eh? O niya, kang kinsa man ang mga butang nga imong gipreparar, ang background ani maoni, parable ni siya mga higala, nga dunay usa ka tao nga hilabihan kadato, dako kay siyang bahandi mga higala, dako kay siyang tigom, harvest sa iyang basog, iyang gideposit sa iyang barn. Dili masulod tungod sa kadaghan. So nagpahimo siya mas dako pag yung kayo sa diyang napuno ng iyang barn mga higala. Sa diyang napuno na ingon din siya, okay na, myself ha, you yourself you have to enjoy. So kaugalingon, maglipay ka, magminyo ka, magkaon ka, maglipay ka, so magpista ka, magpatuyang ka. So meaning, katong tanan iyang tinigom, ang but pasabot, walay para iya sa silingan, walay para iya sa simbahan, walay para siya sa buhat sa Ginoo. Iyaharag yuto tanan para ma-enjoy niya kanang ingon, eat, be merry, be happy, and everything what he wants. So maorag yuto tanan. So ang iyang pagtigom ug bahandi para lang gyud sa iyang kaugalingon. So kini nga ak mang higala, gikondinar ni sa balaang kasulatan, gikondinar ni sa Dios, gani giingnan niya nga huy, gingana pa kanyag number one, buang ha, gingana niya buang. So kanang magtigom dai kag bahandi para lang sa imong kagulingon nga moingon ka lag, take your ease, eat, drink and be merry. So kana di ay nga mga panan-aw mga higala, that is foolishness in the eyes of God. So kining tawhana buti pasabot, hay wa gyud sa kalainan sa mga mananap sa kalibutan, sa mananap sa kapatagan, mananap sa kadagatan, mananap sa kalasangan, nga ang tanan nilang kita para lang yun silang kagulingon o lumalabay lamang ang tanan. So sa atong nga stage nga nagpaminaw karon, kamon mga nagpaminaw, kining atong stage karon, although ya tigulang nata, pero wala magpasabot nga kung tigulang nata, wala natay himuon pa, di nata maging productive.
still we can be productive. We can be productive at our level sa ato ang pagkatigulang kay siyempre enjoy naman nato ng ato ang time, no? Babito nang mag-retire ta sa at the age of 60 kay 60 to 70 ato nila nang ihappy-happy, no? Panamilit sa ato ang panahon ngadto sa pagbalik sa Ginoo. So dili na tali na magdaro, di na tali magmamanday, di na tali magdrive. So sana all. Yan ang panahon na at the age of 60 dili na ko maglingkod-lingkod na ko magnganga. Pero mga kaysan, wala dili na mag-encourage balang kasulatan. We still have to do something. No, we have to continue working as well because Jesus Christ said, bulahan kadtong nagaabot naabtan sa anak sa Dios, sa anak sa tao nga nagabuhat. So we will continue producing, we'll continue producing money, we'll continue working for the Lord, we'll continue working for something else para sa kaayuhan sa buhat sa Ginoo. Okay. So diha ang atong tinanawan. So ato makit-an dinhi karon mga higalag kaigsuonan nga samtang duna patay kusog, samtang buhi pata, no? Maghimo gyud ta sa buluhaton nga angay nga dunay production. Okay. Pero kung ang imong mga paningkamot para lang sa imong sarili, the Lord called you full, buang. Okay. Now, how do you prepare your future? How do you prepare your future? Sa Proverbs chapter 13 verse 22, a good man leaves an inheritance to his children's children. So, ang maayo nga tao magbilin og mga bahandi sa iyang mga anak, sa mga anak sa to pa apo. O bisan pa sa iyang apo, magbilin pagyud siya og bahandi kon habang litan ako amahan ko, wa ko ikabilin sa apo, sa akong apo, wa gani ko ikabilin sa akong anak, no? Wa gani ko ikabilin sa akong sa akong sarili, pastel ang paita gyud nako, pati gyud nako luya. So wa gyud ko makonsider sa Biblia nga good man. Kay ang good man do na siya ikabilin nga bahandi para sa iyang apo. Pero remember mga kaigsoonan, no? Kadtong mga tao, pares kanimo nga nagpaminaw karon, nga kugihan kaayo, naganegosyo, nagapanguma, nagapanrabaho. Okay, naay mga tinigom, kanang inyong mga tinigom mga kaigsoonan, kinsay manunod ni ana. Nanunghatan ning kalibutan nga wala tay bitbit, manguli pud tas kalibutan sa yuta nga wala pud tay bitbit, uno Timoteo 6:7. So unsa may tumbuhaton ani? Ay mo kalimot nga sumala pa sa matsa Salmo 24 versikulo 1 kining tanang butang apil atong bahandi iya ni sa Ginoo. Now how sure are you nga ang imong anak o ang anak sa imong anak ayuhon nila pag-atiman ang property nga imong gibilin kanila, ang asset nga imong gibilin kanila? How sure are you nga kanang imong hinaguan maka magamit na nila sa ilang pagpangalagad nga magkita mo inigbalik sa Ginoo nga dili sila mawala? How sure are you nga kanang imuhang property, kanang imuhang bahanding imong gibilin sa imong mga anak o mga apo, mahimo pa Hinuon ang kapangdula nila kay mag-inaway sila hangto sa pagbalik, wa kay makita nila bisag isa kay nang impierno silang tanan gumikan sa imong property nga imong gibilin kanila. So kaning atong leksyon karon mga higala, kini atong pagatun-an karon, nagtudlo ka nato, naghatag ka nato og giya og unsaon nato nga maplastar sa di pa ta mobiya nining kalibutana. Sa di pa ta manglakaw ug asa ta padulong, mga matay ta mga kaigsoonan, di ba? Auban hay simba ko lang pastor, mga matay na with you like ito, na di lang ta maguna, di lang ta magdali, no? Pero ay musugot mong sarili, we will all die. Okay? Now. Matod pa dinhi mga kaigsoonan. Matod pa dinhi sa balaang kasulatan nga ang tanan nga atong napundar karon, di na to mabitbit sa atong lubnganan. Except the character, except the good works, buhin na ito na mabalon mga kaigsoon na ito may binuhatan na itong kinaiya. So mabit-bit na ito na siya. Pero kining ato ang bahandi mga kaigsoonan, no? Sumala pa sa Salmo 49:17, for when he dies he shall carry nothing away, his glory shall not descend after him. Kanang imuhang katungdanan, kanang imuhang bahandi, kwarta, balay, hindi mo na madalang ito sa lunganan. But pasabot nga imo nang ibilin sa imong mga sumusunod. Kung ang gobyerno, ang balaod nato dari Pilipinas, ang gobyerno naghatag og pagbulutan nga ang manunod ana imong mga anak. Imong mga anak o mga the nearest kin, pinakaduol, pinaka wala kay mga anak, pinakaduol nga paryente. No, pinakaduol nga paryente maoy manunod ni ana sa imuhang bahandi. Okay. Now, how sure are you? Nga ready po sila kung si plano ni mo si imong bahandi?
How sure are you nga ang imuhang desire sa buhi pa ka maoy po'y desire sa napanunod sa imong bahandi? So how sure are you nga magamit ang nila sa tarong nga pagkagamit? Okay? So mahimong kawang ang tanan. Matud pa mga pinangga na kong mga naminaw, atong iplastar daan o unsaon nato ni sa dili patamang talikod ning kalibutan ni, sa di patamang hawa ning kalibutan ni, atong iplastar daan because base baya ang atong bahandi, ah, char na ko'y bahandi. Ang atong katigayunan, hinaot pa unta na ko'y katigayunan, mabili na to sa mga tao nga sumala sa kabubuton sa Ginoo, kay ang Ginoo baya'y tag-iya na nga bahandi, human nato tagaan ang atong mga kabataan o sumala silang gikinanglan, then atong ipagamit ngadto sa Ginoo para kining atong bahandi nga di nato mabitbit sa lubnganan magpadayon nga magwali sa may balita hangtod sa pagpadayag sa Ginoo. Okay? It's very clear and it's very good. Now, karon mga higala, nag-enjoy ta sa blessing sa Ginoo kanato. Whether we like it or not, nag-enjoy ta sa blessing. And I would like to tell you, depende yung giunsa nimo pag-enjoy imong blessing. Gigamit ba na nimo nga dunay appeal ang kapag pagpasidungog nimo sa Ginoo? Kay kung wala, manubag ka niya na sa pagbalik sa Ginoo. O kaha, during the judgment, the Lord will investigate you. How did you use the money? Sa Proverbs chapter 27 verse 24 matod pa, "For the riches do not endure forever and a crown is not secure for all generations." Ang mga dato di na mula hotay ibe sa kung sana kadato, ha, mapobre, mamatay ra gyapon na sila. They will go down to the grave very poor because they will bring nothing. Wala sila mabitbit. Kana mga katungdanan tanan, dili kana siya mapasa ngadto sa tanang generations. Imuha ra gyud na siya din after that, no more. Okay? Now, busa mga pinangga na kong mga naminaw, atong masabtan sa buhi pata, i-enjoy na to itong income, kuhaan na itong tithes, offerings. Ang pangutana, nagtabang ba kas mga nagkinanglan? Ikaduha, nag-apportion ba ka og para sa buhat sa Ginoo? Pastor, na naman ko'y tithes, kung man naman tag-istorya ni Ana, atong milabay. Nga kanang atong tithes, wala tayo labot, Ana, iyan na sa Ginoo. It is not yet an expression of our generosity. Ang atong expression of generosity, ang atong offering, atong mga support para sa buhat sa Ginoo, muna ito ang expression of generosity. Kanang tithes, wa tay labot, ana, iya na sa Ginoo. No? Bisan pag minilyon pa nimong tithes, ayaw gyud ingna nga nakatabang kas buhat sa Ginoo. That is not yet helping the work of God. Although, ang imong pagkamatinumanon, nakatabang sa buhat sa Ginoo. Mabitaw na nga ako, mga kaigso na sultian tabo. Yeah, I'm returning my tithes to the organization. To the church organization. I'm returning my tithes to Cebu Mission, to Negros Mission, to Northern Davao Mission, to Davao Mission. So kaninga mga missions, di ako sometimes nag-return sa akong ikapulo. But these pastors, I'm sure kini-kini nga tithes, bisang gamay rin akong tithes mga higala, nagamit na sa mga pastors. No? Nagamit na sa mga pastors, pero ila kong dauton, wala ko'y retortions. Wala ko'y kanang, di ko mo retort nila, di ko mo ingon nga, huy, kamuha, dawat-dawat mo sa kong ikapulo. No, I will not say that. Kaya nga naman, di man to ako, iya man to sa Ginoo. Bahalag ila kong dauton, still I will return the tithes and offerings. Kaya nga naman, wala mo ko'y labot, ana, di man na ako, iya man na sa Ginoo. Ang ato ang mga kaisunan, kanang atong gitabang sa buhat sa Ginoo, nga imbis unta atong kaonon, atong gihatag sa buhat sa Ginoo. Imbis ato untang ipamalit ug unsa pa nang mga lami ang sudan nga makakanser ni Hinuon, ato na lang itabang sa buhat sa Ginoo. So, that is our generosity, di ba? Now, atong masabtan mga higala, unang-una, kining pag-atiman nato sa mga kabos. Kaya ang putli nga relihiyon nag-atiman sa mga ilo, mga balo, mga biniyaan. So, muna yung atiman nun. Sunod nga punto nato mga kaigsunan, Siyempre, unahon na ito itong pamilya. So malapas sa Proverbs 27:27. Ang atong panimalay, itong unahon. Panginahanglan sa itong panimalay. Then next, ang ato na yung mga silingan. Then, ang buhat sa iglesia. Kanang pagtabang na itong silingan mahigala, that is already the work of God. No, buhat na sa Ginoo. Pagpakaon sa imong pamilya, pagpakaon sa mga silingan na nagkinanglan, pagtabang sa buluhaton sa Ginoo diha sa iglesia, those are for the Lord. Okay? Iyan at tanan sa Ginoo, walay ato, ana. Si Sister Ellen White sa Councils on Stewardship,
page 326, matod pa niya, dying legacies are a miserable substitute for living benevolence. The servants of God should not be, should be making their wills every day in good works and liberal offerings to God. Kada bitang hindi ka matay na niyo, matod pa ni Sister White, maupabitay ka ng magbilin na yung kakanang magbilin na yung kakanang paka ng will. Unya, ang katong legal executor nimo maoy mag monery mag-execute nga kani kang kuani. Pero wala na, patay na. Ang suggestion mga kaigsoonan para ma-enjoy gyud mo panalangin sa Ginoo, buhi pa ka, imo na ipanghatag sa imong gustong tagaan. Ha? Buhi pa ka. Imo na nang isugod og panghatag sa imong gustong tagaan. Oh, ngano man? Kay diha nimo makit-an og giayo ba nila paggamit, then you can still guide them. Paeskulahon na kay mga paeskulahon, na kay gustong tabangan, na kay masakiton nga gustong tambalan, na kay batanon nga gustong paeskulahon, na kay simbahan nga gustong ipatukod, na kay tulda or evangelistic crusade nga imong suportaran. So, ikaw mismo ma-enjoy ka sa mga panalangin sa Ginoo nga gipial kanimo nga nagamit nimo para sa buhat sa Ginoo. Diba? So karon pa lang dali kay magulat patang mga matay ta, aya pata maghimo og will of testament. Kit kun mamatay na ta, sudon na another person who becomes to be the executor sa imuhang mga pagbahin-bahin sa imong properties. Pero kun buhi pa ka, imo na siyang i-distribute ang imuhang mga panalangin, no? Ikaw mismo ang nahimong executor sa imuhang panalangin. Ikaw mismo ang magbuot og asa nimo na ipadulong. Okay. Kada ba tawo ban mi nganong imo naman ning gibahin-bahin ang lote, nganong kwao naman ninyo mga anak ning ako ang kaning lote nato nga buhi pa man ko ay pastilan mga igsoon. Pwede man ninyo god bahin-bahinon god ang kanang inyohang ikaw ginikanan nga naminaw, kita mga iginikanan nga naminaw. Walang koy lote, walang koy farm ha. Pero ikasog do na po koy farm. Buhi pa ko, ako na nang bahin-bahinon sa akong anak, akong mga anak. Pero ako na nasa lang ingon nga ati manon na ninyo, inyo na nang ati manon, pero kanang ako mga hinaguan din ha, ako alang po niya, ayaw lang po ninyo nihilabte, kaya ako anang para sa akong katiguang. Nga na ako'y ikasupport sa buhat, na ako'y makaon, na ako'y magamit sa akong personal nga panglawas, nga di ko magsalig ninyo. Kung tikaro na ninyo, mag-uma mo, mananong pumunyo niya, magbuhin mo kayo pliya, well, it's yours. Basta kay kabalo na mga kanam inyo. Kay kundi na ninyo na iplastar daan nga buhi pa mo kaigsoonan, inikamatay ninyo mag-away ng inyong mga anak, magkinihaay na sila, magkinasuhay na sila, so perte na hinuong gubota. So karon pang buhi pa, ipang-alot na nalala, ipang-transfer na sila. Sige, kay buha ni diri, o, ikan ipatipak ana, o kani, ipatipak na ninyo, inyuhan na. Pero hangyo lang po ko ninyo nga kanang bunga sa lubi, bunga sa mangga, bunga sa kuan, ako alang sa gihapon na kay para di mo magsigig abuloy para sa kuan, ako'y income sa yuta. So pwedeng anaaw na to pag istorya kaigsoonan, no? Maghimutag ng agreement sa to mga bata, hindi ka matay na, so inyo na natanan. So wala na ko'y ako, kay siyempre patay naman ko, ako'y mabitbit. Pwede po kang maghatag po ka nga, sa buhi pa ka, ang income sa imuhang kalubinan, pwede po nimong ingnon nga, ingon ani, kanang income sa kalubinan ako ana, no? Kaya para na sa kuha panginhanglan, tanan, ana, uban pa. So sa kong maintenance, uban pa. Unya, katunga ana, ginahatag na ko sa ministry para sa buhat sa Ginoo. Mga anak, kung pananglitan mamatay na ko, kanang ako ang para sa kuha, pwede na ninyo bahinon ninyo, mga managsuon. Pero kanang portion, percentage, or katunga ba, nga akong gigahin para sa buhat sa Ginoo, ayaw ninyo naghilabti hangtos pagbalik sa Ginoo. So by doing that, mga kaigsoonan, malipay pang imong mga anak, nga doon na kay legacy nga gipakita sa ilaha, na sila'y buluhaton nga nagibilin mo sila, nga bisan pag wala na ka, ipadayo nila nga kang income anang imuhang kalubinan, ihatag nila sa buhat sa Ginoo. Ang katulang katunga nga share para nimo, mula to ilang bahin-bahinon. Diba? Sila mismo ang mga anak ni mumukinto silang, uy, kisaan na raman yung papang iyas buhat sa Ginoo. So, ato gining at timanunin kalubinan din hi, kaya ang katunga raman ni ipatag iyas buhat sa Ginoo. So, by doing that, hantos pagbalik sa Ginoo, ha? Bisan pag natuog ka sa lubnganan,
ang imong binuhatan, maganunot ka nimo, permanenteng naagyapon, apil pa imong mga anak, mapanalanginan pa imong mga anak. Okay? Yeah, that's true. Muna labing tinuod mga pinangga kung mga kaigsunan. Now, when should we give back? Muna'y dapat tubago na to, kanus aman na to ni ipanghatag daan. Okay, so muna to atong istoryan kaganina, kung manghatag manggaling ta, karun pa daan, ayaw na to i-delay. Okay, what's the disadvantage kung atong i-delay? Sumala pa sa 2 Corinthians chapter 4, verse 18. So, unsa man po'y niadinhi. While we do not look at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporary, but the things which are not seen are eternal. So, matod pa ni San Pablo, wakta nagtanaw manggod sa mga butang nga makita ra nato. Ang atong kinatanaw, kadtong mga butang nga wa nato makita, and that is faith. Hebrews 11:1, that is faith. Musalig ta sa mga butang nga wa pa nato makita. For the things which are seen are temporary. Kini nga to nakitaan karon dere, sakyanan, balay, yuta, tanan ay pastelan, temporaryo ra nang tanan. But things which are not seen are eternal. So sa atong mga hinaguan kaigsuonan nga naminaw karon, paminaw mo. Masig maingon lang po rin, may lang ka masulti na pastor, kaya huwag makaimuhang, huwag makaimong tinaguan, huwag makaimuhang bandi, huwag makaimong hinipusan. Sige na, upatak kibalo. Di pa na ito matag na, ayaw lang sa akong i-judge. Mura pong na. Pero ang point ba, ano yung mga kaigsunan? Kana mangung kwartaha, di manguna ato, kana nga bandi, di manguna ato, iya manguna sa Ginoo, di ba? So, bahinan na ito atong mga anak, pagkaman maghahinta o some portion, para sa buhat sa Ginoo nga para pang eternal project. Proyekto nga pang walay katapusan mga kaigsunan. Tagata mo example, Ma'am Prissy before he died, nag-donate siya og certain amount of money para sa bukid nun. Para sa pag-put up og FM station. So, Ma'am Prissy died pero ang iyang binuhatan wala mamatay. Ate Christy died, no? Namatay si Ate Christy magpusaw. Pero pila ka 100,000 ilahang gibilin mga kaigsunan para sa pag-support sa buhat sa Ginoo, sa buhi pa sila. So, kana mga butang na gipamalit ng mga equipments para sa buhat sa Ginoo. So, hangtod karon nagwali ang LCMFM, but they died. Namatay na sila mga kaigsunan. Ah, Brother Bibot Likayan, namatay. Pero, naa siya mga tinigo, mga kaigsunan, kada bulan nagtigom sa kwarta para sa buhat sa Ginoo, para pangpalit o mga gamit para sa FM station. Hatoy ganit namatay na okatikayan pa siyang asawa nga napaydaghan dito mga hinipusipos niya dito nga mga kwarta nga para gihapon sa FM station. So namatay na sila pero ang ilang mga binuhatan nagpadayon, nagwalis, may balita mga kaigsunan. So mao ni pang eternal life. Our life now must be for eternity. So ang atong mga plano mga kaigsunan must also be for eternity. Kinahanglan ang atong trabaho mga kaigsoon, ang atong hinaguan karon, atong ma-preserve kini nga dili mawala hangtod sa pagbalik sa Ginoo, magpadayon ni siyang magserbisyo para sa mga katawan, di ba? So mao na ang atoang goal sa atoang life. Now, si Malamon Solomon matud pa niya sa Ecclesiastes 5:6, bisan kinsa nga nahigugma, ha? Whoever loves money never has enough. Kung nahigugma kasi imong kwarta, di ka matagbaw, matod pa niya. Whoever loves wealth is never satisfied. Kung nahigugma kagbahandi, dili gyapon ka matagbaw with your income. This too is meaningless. Walay pulos ning tanan, why ka walang kabuluhan, matod pa ni Malamon Solomon. Everything is in vanity. Walay pulos mga kaigsunan. So, please do not love your money. Love your children. So give them money. Love the Lord your God. Give the money to the ministry of the Lord. Love your neighbors who are in needs. Give money to the poor. Kaya nga naman mga kaigsunan, when you love, you will easily give money to those whom you love. Kung higugma ka, gaan kang paghatag o kwarta ngadto sa mga tao nga imong higugma. Ang kwarta manggod mga kaigsunan, sayon ra kaya na itong gunitan. But what will happen kung sige na ito nagunit ng itong kwarta niya? Ang awit sa mga bata nagkanayon, give something, sana? Give it something and it will come right back to you.
Love is something, Diara. Love is something when you give it away, and it will just come back right to you. So ato nang ihatag ng kanang kwarta para sa buhat sa Ginoo, mga kaigsoonan, mubalik ra na sa tua. Si Sister Ellen White sa Testimonies for the Church, Volume 5, page 154, matod pa niya, I saw that many withhold from the cause while they live. Daghan daw siya nakitaan ng mga tao nga siging kakumkum, quieting their consciences that they will be charitable at death. Naghilom-hilom lang sila na sila mga planong, hindi kamatay na ko, maging charitable na ko, magmanggihatago nung kamatay na ko. Kay diha na ma-surprise sila, kaya ang akong lawyer, mahingo na dayon nga kining a portion kantan pulano ni, kining a portion kantan pulano ni. So my lawyer shall become my executor during that time. They hardly dare exercise faith and trust in God to give anything while they are living. Dili sila kanang mangusog nga manghatag sila samtang buhi pa sila. But this deathbed, matod pa, deathbed charity is not what Christ requires of his followers. Dili kini nga pamaagi nga hulaton pagmamatay, dili ni mao i-require sa Dios para sa iyahang mga katawhan. It cannot excuse the selfishness of the living. Sa buhi pa ka, maghako ka, yung kamatay nimo, maging giver ka na? For what? Those who hold fast their property till the last moment surrender it to death. Katong mga tao nga masigi kumkum sa ilahang bahandi, pagkamatay nila, ilan ang isurrender rather than to the cause. Ini kamatay nila, ayaw pa nila i-give up ilang property. Mientras buhi pa sila, di nila i-give up para sa buhat sa Ginoo. Losses are occurring continually. Banks fail, property is consumed in very many ways, many purpose to do something, but they delay the matter and Satan works to prevent the means from coming into the treasury at all. It is lost before it is returned to God, and Satan exalts that it is so. Mawala sa ta bago ta maging manggihatagon. Huwag niyong pag matupan ni Sister White. Muna'y gusto ni Satanas. Kanang di na ta maka-overcome sa itong pagkadalo. Kabalo ka. Kitang tanan dalo ta mga kagsunan. Ako dalo ko kaliwat. Sortihan ta mo. Dalo yun may kaliwat. Muna nga, manghatag yun ko. Maningkamot yun ko. Nga na ako ikahatag. Kaya nga naman, I want to overcome my greediness. Gusto na akong i-overcome ang akong pagkadalo. Kamong di manghatag, siyempre, tingali, di mo dalo, no? Muna di mo manghatag. Pero ako kay, di man ko dalo. I'm sorry. Dalo man ko, so akong bungkagon, akong pagkadalo, pinagis pagka manggihatagon. So mga pinangga ko, mga kingson, samtang buhi pa tama, atong i-enjoy ang atong life, nga mag-exercise ta sa pagbungkag sa atong pagkadalo, pinagis sa atong pagka manggihatagon. Let's give. Atong ihatag, mga kaigsunan, the Bible encourages us never to put hope in riches. Sumala pa sa 1 Timoteo 6:17, ayaw mo kumpiyansa, ayaw mo salig sa kadato, mga kaigsunan. Ayaw mo kumpiyansa, ayaw, do not put your trust in richness. Ayaw ninyo isalig din na sa bahandi o sa kwarta. Matod pa, command those who are rich in this present world not to be arrogant nor to put their hope in wealth, which is so uncertain, but to put their hope in God, who richly provides us with everything for our enjoyment. Wow! Sa Bisaya, Pastor, ing na tong mga dato, nga di sila magsalig ining dagan sa tong panahon karon sa kalibutan, dili sila magpahambugiro sa ilang kadato, kinalan ilang paglaom, di ilang pagsalig, di nila ibutang sa ilang bahandi, kaya kanang ilang bahandi, kaya ilang kwarta, wala na'y siguro, wala na'y klaro, kinahanglan ang ilang paglaom sa mga dato, ikaw, dato, kang naminaw, dito na to ibutang sa Ginoong ato ang pagsalig, nga kinsa, kitang tanan, na nga dato, pinaagi sa paghatag sa Ginoo nga mo'y nag-provide kinato sa itong kalipay. Mga kaigsoonan, the issue here is not to become rich nor to become poor. This is not the issue. Kung nadato manggaling ka, ang imong temptation din nato. Naa imong temptation sa imong pagkadato.
kung pobre man po ka, ang imong temptation na apos imong pagkapobre. That's why King Solomon said, ayaw ko himo ang dato, ayaw ko himo ang pobre. Kaya basing makasala ko or mawala ko sa pag-alagad. Para sa mga dato, grabe ilang temptation. To love the money. Grabe ilang temptation to love the money. Ang mga pobre po mga kaigsoonan, grabe po ilang temptation to love the money. Pareho gihapon. Nakuha ninyo ang point? I hope nasabtan ko ninyo. Kung dato ka, tintalon ka sa yawa to love the money. Kay dato good ka. Kung pobre po ka, tintalon ka ni Satanas to love the money. Number two, kung dato ka, tintalon ka ni Satanas nga di ka manghatag, kaya basing mahurot imo ka dato. Kung pobre po ka, tintalon po ka ni Satanas nga dili po ka manghatag, kaya wago kay kwarta. Pobre good ka. So pariha. Pariha. So ang isyo mga higala, dili advantageous ang kadato. Dili po disadvantageous ang pagkapobre. Depende kung saan imo paghandol ang imong problema, ang imong tinud-anay nga status, kawalad-on o kaadunahan. Depende na kung saan imo pagbarug. Kauban kang Jesus Christ. Okay? So atong masabtan nga ingon ana ang pamaagi. Now, atong sabton. Why must we be careful in how we justify our use of whatever material blessings we have? Nganong kinahanglan man kaigsuonan nga ayuho nato paggamit ang mga bahandi nga gipiyal sa Ginoo kanato o giunsa nato paggamit. Okay? Ngano man siya ang tag-iya ana, then honor the Lord with all your income. Pasidunggi ang Dios sa tanan nimong mga kinitaan. Kung di na nimo na buhaton, manubag ka ni ana sa Ginoo. Dato ka, di na ka muhatag sa buhat sa Ginoo, kaya mahadlok kang mahurot imong kwarta. Kung pobre po ka, di po ka mutabang sa buhat sa Ginoo, kaya mayroon di ka, ah, kapobre na ako, mutabang pa ko. So, pariha mo duha, dalo. Ay, iuging na nga mga dato, dalo, pobre dili, ay nata. Pariha rin na sila matintal gihapos pagkadalo o pagkadili, dalo. Depende rin na mga kaigsoonan. Ang mga pobre, ah, na ikumidya nila ang mga dato, kung mahadlok mapobre. Pero mga pobre, di mahadlok madato, pastilan. So mga pinanggan ako mga naminaw karon, unsa may spiritual legacy nga ato mabilin sa ato mga kabataan. Unsa man kon pananglitan ato ipanghatagdaan, ato ipanghatagdaan, i-distribute na to daan ang property mga kaigsoonan. Unsa may advantages nga karon nato na buhaton, unsa may atong maani. Sa Deuteronomio kapitulo 8 versikulo 18, but remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth. Hinumdumi ninyo ang Diyos, ng Ginoo ninyong Diyos, kay siya ang naghatag ninyo og abilidad sa pag-baton og mga bahandi. Ako mga kaigsoonan, sultihan ta mo ha personally, dili ko negosyante. Wa ko matrain nga negosyante. Natrain ko nga missionary. Natrain ko nga pastor. Natrain ko nga magwalis may balita. Natrain ko nga magserve ko nga libre. Walay bayad. Muna ako ang training kaigsoonan. So, wala naman ko'y income, wala man ko'y sweldo, wa tanan. Gitagaan ko sa Ginoo og panginabuhi. So para na ako, kung doon ay muabot bitaw nga panalangin, mayungi ko halaoy, dili man ni akong ipinaning kamutan. Kaya nga naman, kaya ako lang dili, giyo ko kabalo mag-business sa mga igsoon. O ako lang, although hinahinay na kukunuhay ni angkor nga negosyante ko, pero dili ko kabalo mag-business, sultihan tamo ni anak. Kabalo ang Ginoo nga dili ko kabalo mag-negosyo. So para na ako, kung doon na may mga panalangin, mga halin, sa ako ang panginabuhi, mga higala, mga halin sa akong mga produkto, kung doon na manggaling mamalit, doon na manggaling mag-order, para na ako panalangin na sa Ginoo. Wa ko'y labot, ana, wa ko'y effort, ana, iya na tanan sa Ginoo. That's number one. Kay iya man na tanan sa Ginoo, mga kaigsoonan, dili ko mahadlok nga mugasto, ana, para sa buhat sa Ginoo. Okay? Kung magtuo ka nga kanang imong kita, ikaw ginaning kamot ana nga maimo na, way labot ang Ginoo, sayangan ka manghatag para sa buhat sa Ginoo.
sayangan ka mohatag og tithes and offerings, sayangan ka mag-donate, sayangan ka motabang sa buhat sa Ginoo, sayangan ka motabang sa imong mga silingan. Ngano man? Ha? Ngano man? Kay gatuo man kang imuha to. Pero tungod sa mga tao, parehas sa mga tao nga parehas nimo og kanako nga ang tanang bahandi nga nisulod sa tuang panudlanan, wa ta magtuo nga ato nang giisip nga iyahag yun na sa Ginoo. Brethren, I would like to tell you, dunay mga talabangon, dili ta magdalo, dili ta sayangan nga muhatag sa tong kwarta kanila. In the first place, it's not our money. It's the money of God. Mahuman lang og tubag ang panginahanglan sa panimalay. Kung dunay nahabilin din na ato nang ipanghatag sa buhat sa Ginoo. Kada adlaw man ta buhion sa Ginoo, mga kaigsoonan. Alang sa mga kaigsoonan nato nga gusto ka ng asinsos kinabuhi, ayaw mo sige pamalit og sakyanan. Ayaw mo sige pamalit og sakyanan. Pamalit mo og mga assets. Ha? Kanang inyong ayaw po ninyo isige pundo inyong kwarta sa bangko. Kaya inyo na ipundo inyong kwarta sa bangko, bangko rin malingaw ang inyong kwarta. Ha? Tubuan mo og pila 6% per annum, ilang ipahiram sa mga tawag 24% per annum pastilan kadako. Kay kaong tagiyas kwarta 6% ang ilaha 24% na nadawat, so doon na sila 18% ganansya. So kanang imuhang kwarta, kung naman kay kwarta ipundo sa bangko, imo nang ipamalit og mga assets. Assets gani, real property, pwede ka ng mga leverage, pwede ka ng mga investments, ka ng corporation investments, company stock, stock holding shares, pwede ka mapalit o mga iniana. Kaya nga naman, nag-income na sila. Bisag maglingkod ka, mo-income na sila. Pwede po kang mamalit labaw sa tanan og asset nga langit nung asset, mga kaigsoonan. Para kumpleto, na kay inadlaw-adlaw material panginahanglan, na po kay espirituhan ng inadlaw-adlaw panginahanglan. Mamalit mong property para tukuran og apartment, pamalit po mong property para tukuran og iglesia. Nakuha ninyo ang point, mga kaigsoonan? Namalit mong property kay para himuon ninyong farm para sa inyohang panginabuhi, pamalit po mo og farm nga ang produce, ang production ana para sa buhat sa Ginoo. Ninondo ko sa kumama sa una nga magtanom to siyang mais. Ningunong na yun niya nga pradi magsakit inyong dughan, kaning ni asagawas para nas kawatan, ha? Para nis mga silingan, para sa kawatan, sa silingan. Kaning primerong upat kalinya, ilahan eh. Ilahan eh. So, upat kalinya sa maisan. Unya, ang another upat kalinya para ni sa buhat sa Ginoo. Ang sunod ani atuan na, pastilan. Eh, kung balihon tingali nato, unahon nato para sa Ginoo, paaya pa ang mga silingan ng mga kawatan. Siya bitaw, no? Gichains mga kaigsoonan. Wala ni mga wat. Kaya katong pinakauna, mabuti iya sa Ginoo. So what I would like to say is, kung namalit mang galing kag farm para sa imong kaugalingon, pamalit po doon farm para sa buhat sa Ginoo. Para sa mga silingan. Kung doon namang galing kay negosyo para sa imuhang panimalay, paghimo pong negosyo para sa buhat sa Ginoo. And you have to do it now. Because God owns everything we have. So we have to give it back to the Lord. The giver can see the results of their donations kung karon ta mang hatag. Kita nga nang hatag, ma-enjoy ta, wow, nakahuman rin yung eskwela ang akong gipaman. Pero do not be tempted to be boastful. Manghatag kag pagtukod og simbahan, uy, salamat sa Ginoo. Nakitaan rin yun ako akong mga hinaguan. Okay? Naay mga evangelistic crusade, uy, daghang mga hamiling kalag na bautismuan. So makita nimo ang proceeds, ang produkto. The receiving person of ministry can benefit today when the need is greater. Karon buhi pata manghatag na tagsugot, mga kaigsoonan. Mao nay gitawag og nagtigom og bahandi sa langit, dili sa yuta. Naghatag tag buhi pata nang hatag na taso, nahimo tang inspirasyon sa uban. Example sa generosity nga higugmaon na to mga silingan.
naghatag nato na og kanang garantiya nga do nga ang donation nato nagamit sa tama nga pagkagamit, nakit-an gyud nato mga higala. Pinaagi po ni ana ang atong kasing-kasing. Kung kita maghatag, nakita na to itong kaugalingon nga naguba ang atong pagkadalo. And finally, we can say that we are laying up treasures in heaven. Sa katapusan na ito, makitaan mga kaigsunan nga kita nagatigom og bahandi para sa langit, dili para sa yuta. Si Sister Ellen White sa Testimonies for the Church, Volume 1, page, or Chapter 77, page 423, matod pa niya, if they, the aged people, would take the position which God would have them, kung ang mga idaran na maghimo sa position sa buluhaton nga ipabuhat sa Ginoo kanila, their last days might be their best and happiest days. Kung tungano na yun ato mga plano sa Ginoo para kanato, ang atong kinabuhi, pinakamalipayong kinabuhi. Those who have children in whose honesty and judicious management they have reason to confide should let their children make them happy. Malipay po ang mga kabataan. Unless they do this, Satan will take advantage of their lack of mental strength and will manage for them. They should lay aside anxiety and burdens and occupy their time as happily as they can and be ripening up for the heaven. Matod pa ni Sister White, ato mga anak, malipay po. Makita nila ang pagkamanghihatagon sila mga ginikanan. So masundog po na nila, makupya po na nila. Kaya nakita nila nga nagmalipayon ang mga ginikanan, nga nagbuhat sa bulaton sa Ginoo, nagabag sa bulaton sa Ginoo, nagsuportar sa bulaton sa Ginoo. Ang mga anak po, wow, we will do likewise. Sundon po na nato. Pero, kung ang imong kwarta imo ng taguan sa bangko, nya may balo ang yawa, may balo ba igid siya nga nakay kwarta sa bangko, kanay mong kwarta pangitaan ng pamagi si yawa nga mawala. Ang atong kalibutan ron danglog, sultihan ta mo, daghan kay mga pagsulay, daghang scam sa atong palibot karon. Nga scam na ta sa una, di na ta manugot mas scam patag-usab kato mga kwarta nga nangawala ra sa una ug gitabang pa to sa buhat sa Ginoo, perting daghan ang registrations nga natukod unta karon. But anyway, past is past. We have to plan better for the future. Ang Ginoo magapanalangin ka na itong tanan. Okay, mga kaigsunan, wala magkita yung panahon sa pagpakiguban ka ninyo. Usbon ko karong Sabado, dere sa Eco Beach, doon ay fellowship, na pagkahimuon, pagkahapon na ako riya. Kaya makikitagbo ko atong Gingalag Alfredo Ngoho Jr., o sa ka-CFD nga may laki sa taga General Santos. So I'll be there sa Eco Beach karong Sabado sa hapon. Okay. So, God bless you mga kaigsunan na ginawa magpanalangin ka niyong tanan. Ang Diyos mag-auban o magatagdugang kaligun o kadasig sa tanan na itong mga kapamilya kay galaan. Okay, usbon ko, wanag yung oras ang alam lamang kanimong nga akong kapamilya o kan Jesus Christ. Ngamoy itong great provider, ako sabi niyong kapamilya ni Mulipon sa pagwali sa maing balita, Pastor Israel Villaver I, magaingon kanimo, malipayong adlong, igpapahulay.